Mama pa, galing-galing yan ni Mama mag-Tagalog. Galing din yan mag-English. Hi guys, masyong buntag ninyong tanan. Ako na po ni si Jijin Versan Family. Karon guys, nakaandam na ko sa pamaho ni Junjun ug ni Gian. Eh, si Mama na mainit naman na. Diyan karon mamainit po ko. Diyan kami mamahaw. Si Junjun mo biyahe pa magdara na sa kuan. Kanang namo ang sidan. Diyan nagluto ako guys og kanang corned beef. Sidaanan nilang duha. Nagatimpla ko kanang kuan init. Energy no karing gatas. Data pa siya sa gawas kay nagkuhan pa na itong ijang resikin, nagandam pa. Nagtangtang sa ijang gipang bawkot kay bakutan man siya kada gabi kay kamroton mag-iring. Mga gasgas ng mga lingkuranan kay na may iring kamroton mo nang ijang ng pangkuhanan guys, tambunan na kagabi. Diyan mamahaw na sila ron. Diyan guys, kamusta naman mong tanan guys? Manginaot ko nga naamos maadyong panglawas sa kanunay. Diyan mag-jumping for me guys. Kasaman mo dapit, albing. Na si Mama, namlansa na po si Mama. Si Jaman ay taga, kuhan guys, plansa. Sa uniform ni Gian. Good morning. Yabang ah. Yabang la. Yabang. Ay, yabang. Later po ko rin yabang ah. Kailangan din daw natin magtagalog minsan. Sabi ni Florami. Baka mahirapan tayo sa kalisod. Paano yan? Hindi man, kinakapudyo mantag Manila. Ay, sir. Hindi man tayo mahirapan sa kalisod kasi nakatira mantag Manila. Ay, nakatira tag Manila. Si Mama nga, di nga si Mama nahirapan sa kalisod. Tagalog na ngayon si Mama eh. Nanala siya yung Alda, Tagalog na. Lupit. Tagaplansa siya. Baka mahirapan kayo sa kalisod. Kailangan daw mag-Tagalog paminsan-minsan. Tagalog pala ha. Ang kalayo ni kalatkat sa bulungbong. Kaya pala eh. Ano na Tagalog? Kaya pala eh. Kae. Ay. Mahaw na. Mahaw ta guys, mahaw. Kakain na si Junjun guys kasi biyahe na siya. Kain. Tagalog naman po. Kain po. Kain po tayo. Ngayon mo na mong Tagalog oy. Kasi mong Tagalog tayo. Kasi ang mga Bisaya makaintindi ng Tagalog. May mga Tagalog na hindi sila nakakaintindi ng Bisaya. Minsan daw magtagalog. Minsan sabing mas labing. Ninghugot pas Mama. Bahala daw sa akin basta labing. Kaning Bisaya ba magtagalog kay ilan kaadyo nga bisdak ba? Anong magtagalog? Alam ka di man Tagalog. Halata kaadyo Di ba biniisay na, di ba? Sabihin sa'yo, ano, sa mahirapan kayo. Talungin mo, Lola. Tagalog mo na si Mama. Hindi na ako na mag-Bisaya ha. Kung alawa, Tagalog na. Kay, Oo, Tagalog na. Maka... kaya ang pizza makamaos Tagalog sa uban. Unsa ako naman na. Tagalog lumas gyapon. Punishment, basta Mr. Bisaya. Patay panisan kuno kamay nang mo istorya kag Bisaya. Pagsiuroy. Unsay mong kayang ipanis ni Mama? Hindi na pagkano pancake. Hindi na palitan. Hindi ko nakapalitag pancake ma. Okay lang. Tagalog ha, o yan, Tagalog na. Luya Mama. Panisan ko na din napaka ng pancake. Kahit nahirapan na. Tuloy pa rin. Wala may pancake ha. Hindi ka Mr. Bisaya. Mama pa, galing-galing yan ni Mama mag-Tagalog. Galing din yan mag-English. Lupig ka. Bisudak yan. Galing mag-English, galing mag-Tagalog. Lain bitaw paminawin ng Bisaya nga mag-Tagalog. Pero og kinahanglan, Nindot mo, kaya may accent pa, malingaw ka uminaw.
Ay, nindot na paminawan ng Bisaya ag magtagalog no, kaya tinunuhan ba? Ito no. Lahi. Ang kataba ka. Ang kaya di man kay balo magkuhan pa lang sa Tagalog. Ako dahil sa una, sa bago pa ko Manila, di ko magtingog-tingog. Kay, di ko kamao mag-Tagalog. Pero kanuga dyan, ang sigig paminaw, kung sa mga kuwang Tagalog, makasabot na ko. Sa ginagmayra. Hindi ka na nahirapan, nakaintindi ka na kahit kunti-kunti. Makaintindi na ako. Katagalan, kadugay na sa Manila. Eh, sabi mo ngayon, mag-Tagalog tayo. Punishment, pag di mo Tagalog, walang kain. Parusa. Alam na ni Mama yung parusa. Walang kain, walang merinda. Parusa. Siroy. Yan, ulit mangawat ko. Mangawat loyang Mama, mangawat na lang para makakain. Mangawat ko sa pan. Kamagnakaw. Kasalanan yan sa Diyos. Magalit si Papa Jesus. Nukaran sa nasigiyan, nung idahang kanin, karong magnaw. Basta tandaan mo, pag di ka mag-Tagalog, walang merinda, walang kain. Tawa ko na lang. Katawa ko na lang. Katawa na lang ko. No? Loyan, no kaya ni mo pa, imuhang mama din mo pa kanon. Hindi mo pa kanong bagay di mag-Tagalog. Kuyawa, grabe namang parusa. Sobrang-sobra naman yung parusa na yan. Hindi mo pa kainin. Para talaga mag-Tagalog. Walang kain. Magpakain ka nga ng ibang tao, mama mo na ba? Walang kain. Walang merinda. Buntas. Buntason kuno kang Junjun ma. Tayo mabunta. Patay mabuntas. Luya pa nang mamatay sa buntas, oy. Hindi pa bugnawan, ge. Habhab na, ge. Kaya guras. Kasi nga takluban. Takpan muna natin to kasi si Mingkoy andyan. Tapos na pagplansa ko. Baka yung kabayo mo, iiwan mo dito. Tayo Magkahat sa... dito. Tayo magkuhan sa sulita. Naglilista ko dito. Asa na ang... Yung asawa mo, walang merinda. Nagtali Bisaya, walang merinda. Grabe namang parusa. Hindi pa kainin. Hindi pa merindahin. Pag magkasakit si mama, problema mo lang din. Pag magkasakit Dahil sa parusa mo. Kawawa tayo. Kayo kaya, no? Kayo. Palit na mo polo. Polo pang eskwela, polo pang lakad. O iba pa mga nilalang. May mohang mga kalat pa oh. Nakasampay sa puan. Kana? Hindi naintindi niyan. Ganyan talagang ano? Prutas, presyo po. Gilubat lagi akong kuhan. Kuligoy. Magdubling presyo jud mga prutas ma. Basta nga pag ganito December. So, mamalit ka karong daan. December. Mingkoy, mutanam day pag TV ning iring na. Kuwan guys. Yung kalitra magkuhan ang inhangin ra ba? Pero Yan school na lagi si ako Ian. ta guys. Nag-jacket. Aris ako babae. Namazunjun dito sa kalsada gahuwat. Guys, nagdaida ko dari hapon na. Gada sunjun na ulit ikan sa ano mo balik pa be. Nasi sa gihatod. Ito ano ano kaduguhan lang yan. Tay itlog. Saging o kanang manok kuno niya kuno ning artukugon. Snack na mo ni mama. Malik na ka di pa di kami snack. Nagdaig da ko dari guys kay gilay ko dyan as mama dari sang likod po dyan ano po si Jaguan TikTok para may mabuhat. Dra. Nagdaig da ako. Napagipapalit si mama para sa Wala si tindahan. mangga. Hindi na sila maninda kung ato kay malata raw yung mahalin. Nana raw na ito na suman. Ay na ito.
Ako na rin na. Diyan na mo. Dahil ko, masuman mo. Kariya din ka. Isang manok nga, gidang junjun. Anang giloto. Ang adobohon. Sa gulan ka ng kuwan. Itlog. Dahil lang budbud, buyak ka sa nala. Dahil, nindot po dito. Bot-bot si mamas budbud. Kay luyat ko nung. Nanaw si sa kuwan guys. TikTok. Maglingaw ni mama. Hey guys, sumanamig pamaw ni mama. Diya alas 10 na sa buntag. Diya na junjun na ulit. Abak, ang short, niuli ko kanya abak ko. Matnabak kita ni mong itlog. Pagkaanan ako ba, pagtikang dito kong minterya, pagsakay na ako, tricycle ko. Wa maka naabak apilag brief. Ulo yung short ha? Abi kong naapilag kabak kag brief. Ano ba? Ulo kayo. Mas mingko yun, hinagbuo. Tanay mo ang papaming ko yun, abak ko no ijang short. Hunda, kakis-kis pa sila. Nabak mo yung? Nanimaho po ng kuhan, adobo, kay maon na pagkaon. Maban ko pa, mabiyahe. So na, gustong-gusto ko nimo pa uban nun. Tapos karon di ko nimo pa uban nun. Kuya kayo sa karsada? Ano lagi sa una, gusto ko nimo pa uban nun. Sa una man to, nasa-realize man talaga di pwede urugan kayo. Delikado. Delikado. Patay na lang mga sapatos ni Gian. Hindi ba? Patay. Ipatay, karong mali, ginipatay. Parang dugay magaba ba? Nanor si mama sa kon balita.